Kinsa man si Jesus Christ? Number 1, usa siya ka Dios. Daghang sekta ang nag-ingon nga usa lamang ka propeta ang atong Ginoong Hesus. Napoy nag-ingon nga usa lamang siya ka tawo ug dili siya Dios. Napoy nag-ingon nga usa lamang siya ka gamay nga Dios. Pero wala ni ana nila ang giingon sa Bible. Ingon ng John chapter 1 verse 1, sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios. Kini nga verse nagpamatud nga ang pulong di ay dinhi nga gimension usa ka Dios. Pag-abot sa verse 14 mao ni ang giingon ni John. John 1:14, ug ang pulong nahimong unod ug nagpuyo ipon kanato ug atong nakita ang iyang himaya. Himaya ingon nga bugtong anak gikan sa amahan, puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini nga verse nagdescribe kini sa pag-abot ni Jesus Christ dinhi sa kalibutan. Nahimo siyang unod o tao ug nipuyo uban kanato. Sa ato pang gipasabot di ay nga pulong sa John chapter 1 verse 1 mao si Jesus Christ nga nagpamatuod nga usa kini ka Dios. Para sa dugang nga mga references, pwede nimo tan-aw ni nga mga verses. Number 2, usa pud siya ka tawo. Naay duha ka kinaiyahan si Jesus Christ. 100% siyang Dios ug 100% pud siyang tao. Naunsa kini pagkahitabo? Sumala sa verse nga atong gibasa kaganina sa John 1:14, giingon didto, ug ang pulong nahimong unod ug nagpuyo ipon kanato. Kinahanglan si Jesus Christ magpakatao dinhi sa yuta para mahalaran niyag dugo ang bayad sa atong mga sala. Tungod kay nag-ingon ang Hebrews 9:22, sumala sa kasuguan makaingon ako, daw ang tanang mga butang ginahinduan sa dugo o gawas sa pag-ula og dugo walay pagpasaylo. So walay mapasaylo nga sala kung dili kini paagasan og dugo. Og kana nga dugo gikan lamang sa usa ka precious nga blood, usa ka kinabuhi nga wala gyud nakaila og sala. Og si Jesus Christ lang ang qualified ni ana. Mao nang kinahanglan siya mahimong usa ka tawo aron na ilawas nga modala sa iyang precious nga blood nga maoy ibaya dito sa cross. Pero atong klarohon, wala nawala ang pagka-Dios ni Kristo sa dihang niabot siya sa yuta. Usa siya ka tawo dinhi sa yuta, usa pud siya ka Dios. So kung mangutana ang tawo kung Dios si Kristo, nganong gigutom man siya? Ang tubag niya ana, tungod kay usa pud siya ka tawo. Normal nga bation natong Ginoo dinhi sa yuta og mga gibati sama sa usa ka normal nga tawo kay naa siya lawas nga tawo. Kung tawo lang si Kristo Jesus, nganong ingon man siya nga siya lang ang manluluwas? Naa ba day tawo nga makaluwas? Number 3, siya ang Messiah. Ang term nga Messiah gikan kini sa pagtulun-an sa mga Hudyo, pasabot nga pinadala sa Dios nga manluluwas. Gipanagna na sa Old Testament palangdaan nga nay usa ka bata nga mataw pinaagi sa usa ka birhen nga babae ug siya ang muluwas sa tawo gikan sa mga sala. Naa kini mabasa sa Isaiah 7:14. Busa ang Ginoo gayod maoy mohatag kaninyo og usa ka timaan, aniya karon ang usa ka ulay manamkon ug manganak sa usa ka anak nga lalaki ug pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Na-fulfill kini nga prophecy sa panahon sa atong Ginoong Hesus. Sumala sa Matthew 1:21, ug siya manganak og usa ka anak nga lalaki ug pagatawgon mo siya sa iyang ngalan Jesus, kay siya magaluwas sa iyang lungsod gikan sa ilang mga sala. Number 4, siya ang nag-inusara nga founder sa tinuod nga Kristyanismo. Dili pwede itukod ang iyang iglesia sa usa ka tawo lamang nga sinugo niya. Si Kristo mismo ang nagtukod sa iyahang iglesia, kung diin didto usab nagsugod ang paglungtad sa tinuod nga Kristyanismo. Mao kini ang mismong giingon sa atong Ginoong Hesus sa Matthew 16:18, ug ako nag-ingon usab kanimo nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga ganghaan sa Hades dili makadaog kaniya. Atong klarohon, sumala nini nga verse, dili si Pedro ang nagtukod or founder sa New Testament Church sa atong Ginoong Hesus, kundi mismo ang Ginoo nato. Number 5, siya ang ikaduha nga persona sa Trinity. Gi-explain nato sa mga niagi natong mga videos ang Trinity, nga mao kini ang pagtudlo nga nay usa lamang ka Dios nga naglungtad siya sa tulo ka nagkalinlain nga persona, nga mao ang persona sa Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo. Ug si Kristo ang ikaduha nga person sa Godhead or Trinity. Makita nato kini sa pipila ka mga verses sa Bible ug isa niini ang Matthew 28:19.
Busa panlakaw kamo og panudluan ninyo ang tanang mga nasod nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nini nga verse atong makita nga ikaduha gimension si Jesus Christ sunod sa Amahan. Napud sa 1 John 5:7 sa King James Version, "For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one." Ug sa ikaduha pod nga person gimension dinhi si Christ nga mao ang pulong nga Word. Number 6, wala siya'y sala nga nabuhat. Nahimong usa ka perfect nga offering si Jesus Christ para sa atong mga sala, tungod kay siya lamang ang tao dinhi sa kalibutan nga sukad wala nakahimo og sala. Mao ni giingon sa 2 Corinthians 5:21, siya nga wala makaila og sala, gipakasalaan siya tungod kanato, aron kita diha kaniya mahimong pagkamatarong sa Dios. Wala sukad nakasala ang atong Ginoong Hesus, pero pag-abot niya sa cross sa panahon nga gilansang na siya ang gibutangan sa tanang sala sa tao sa kalibutan. Ingon ang 1 Peter 2:24, nga siya sa iyang kaugalingon mao ang nagdala sa atong mga sala sa iyang lawas ibabaw sa kahoy, aron kita nga nangamatay ngadto sa sala mabuhi kita ngadto sa pagkamatarong tungod sa mga samad niya nangaayo kamo. Number 7, si Jesus lamang ang pwedeng makapasaylo sa imong mga sala. Mao kini ang giingon ni Jesus sa usa ka tawo nga miduol kaniya sa Luke chapter 5:20, ug sa nakita niya ang ilang pagtuo, siya miingon, "Tawo, ang imong mga sala gipasaylo na kanimo." Kanunay nimong hinumduman nga walay laing tawo nga makapasaylo sa atong mga sala, gawas lamang sa atong Ginoong Hesus, ug walay laing Dios nga makaluwas nimo gikan sa silot sa sala kundili siya lamang. Hinulsuli ang imong mga sala ug tuohi si Hesus nga siya lamang ang imong manluluwas.